Cebu Archbishop Jose Palma mihalad og Santos nga misa sa Cebu Metropolitan Cathedral nining adlaw sa mga Kalag. Samtang giresponsohan usab niya ang lubnganan sa mga pari apil na kang Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal nga naluyo sa cathedral. Ano ang report? Karon sa Diyos kay sila anak sa Diyos magkapundok ihapon diha sa kalipay, diha sa kalinaw, diha sa pahulay nga way katapusan. Sa unang higayon, dili maduaw sa mga tao ang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan na sa laing kalibutan tungod sa nasinating pandemya mugna sa COVID-19. Apan bisan pa nini, dili mahimong mapugngan ang paghandom kanila pinaagi sa paghalad sa mga pag-ampo. Dili na kinahanglang moadto pa sa sementeryo kay mahimo ra kinahimoon sa simbahan o bisan sa Pinoyanan. Bisan pa dunay COVID, no? Dili gid ingon nga paralyzed gyud kita completely, no? Kay pwede man ta magpadayon sa atong tradisyon although in a restricted way. Samtang gipaniguro sa katedral nga makontrol ang gidaghanon sa mga tawo nga nanimba. Ang mga lingkuranan adunay distansya hangtod na sa pagpangalawat isip pagtamod sa protokol. Samtang human sa misa Giresponsohan sa Arsobispo ang lubnganan ni Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal, luyo sa cathedral diin gipahiluna usab ang mga pari nga mitaliwan na sa laing kalibutan. Importante ang atong kinabuhi sa pagtuo, ang atong pag-ampo, paghalad atong mga prayers alang sa mga minatay, pagpakita sa atong pagpasalamat nila no tungod sa atong relasyon labi na sa atong mga kaparintihan ginikanan nga nauna na. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.